Guys, dapat may sa Pantalan karon na. Kuan sila para sa fire prevention. Fire prevention month. Dapat may karon dira. Snack. What they kuan? Simple snack. So beautiful man. Ano nila? Miyag. Ha? Simple date na mo. Yeah? Ano? Oh. Dinalap. Ano yan guys? Halap. Sili. Ano ka lang sili? Patay. Love. Ito. Sili guys. Lami na. Ito mo baka niya itong audio lab? Produso sa nga ako. Dami. Kaun. Kau lo. Di ko. Hey guys, di na mo kaos girly. Alam ko ni tanan. Look guys. Ano ko ni tanan guys? Apa? Dami. Ano may kuwang? No. Busog na ka? Slinder man ka. Ganun na to. Yan.